Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. Ato ipataas ato ang mga kamot, mga igsoon, pagdeklarar, pagsalod sa mga panalangin nga gibubo sa Dios gikan sa langit. Gamahanan og silimbaho namong amahan, tag-iya sa tanang kinabuhi, bisan pas mga butang nga among naangkon o wala naangkon. Isaan nimo kanamo Ginoon Dios nga si bisan kinsa Ginoo nga mudol mosalig diha kanimo dili makulangan. Ug kaniya Ginoo bilang usa ka fulfillment amo ka Ginoo nga gi-honor pinaagi sa among mga halad sa ikanapulo Ginoo nga gidala sa imong mga pinalanggang mga kanakan nga gipili nimo karon nga mohalad silang kinabuhi. Halad nga sa lapianon Ginoo din usa kini ka mga butang nga mga pahimaya sa imong buhing ngalan, mabuhi ang tanan nga naghatag sa ilang mga kinabuhi diha kanimo. Tungod kay ikaw nagtudlo man Ginoo Dios nga mohalad kami sa mga salapianong mga butang. O kini tanan magsangkap sa tibok namong pamilya Ginoo Dios from generation to generation. Sa adi mo kanamo nga sadyang among ihatag ang among ikanapulo bisan pahalad diha sa gugma. Imong saad Ginoo nga imong ablihan ang tapuanan sa langit Ginoo ug imong ipabuhagay sa matag usa-usa nga nidala silang mga halad diha sa talad Ginoo. Salamat Lord na ikaw adunay pulong Ginoon Dios nga may among gabay sa paghatag Ginoo. Dili ini kabubuton sa tao kundi dili kabubuton nimo amahan. Kay ikaw ang Dios ang unang bihatag pinaagi sa imong bugtong anak aron kami Ginoon Dios libre usab nga mohatag diha sa imong gingharian. Kung asa manigikan Ginoo nga mga paghalad sa among mga kaigsuonan. Lord, ikaw ang Dios nga dili mo pakyas. Ano na kay pinasahi nga buhaton sa mga kamot, sa mga tiil nga ilang gidala ni mga dapit Ginoo Dios aron ilang gamiton alang sa paghimaya sa imong buhing ngalan. Sangkapa Ginoo ang matag usa-usa ng mga panginahanglan. Sangkapa Ginoo Dios ang ilang mga panginabuhian. Sangkapa Ginoo Dios ang ilang mga pananong. Sangkapa Ginoo Dios ang among mga pagnegosyo, ang among mga trabaho. Among gikinahanglan Ginoo ang imong ayuda, ang imong tabang Ginoo Dios, ang imong giya. Salamat sa kalig-on Ginoo. Salamat sa kayuhan sa mga sakit o palatian sa ngalan ng Ginoong Hesus. Ug amo kanang
Kaya nagimaya, ginawa mong gihatag diha kanimo. Pinaagi naman sa buhingalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. At ang mga anak sa Diyos mingon. Amen o amen o amen. Hallelujah. Hallelujah. Maglingkod ka mo igsoon. Dalaykon kaayo atong buhay nga Dios. Salamat sa higayon nga kita-kita kita mga igsoon. Hallelujah. Salamat sa pagkamaayo sa Ginoo. Ito palakpakan ng Ginoo. Ano na lang ko inagduman ang ating bulaton sa matag tibok simana. Matag Domingo alas 9 hatod alas 11 mga igsoon. Ingon man ang ato ang discipleship karong hapon mga igsoon ato po kanunay hinugduman ang atong oras. Ingon man sa ato ang panahon sa practice mga igsoon sa matag Sabado mga igsoon ato po hinugduman ang atong oras ana mga igsoon. Ingon man sa ato ang panglimpyo sa ministry nga gihatag sa Ginoo nato ato kanunay hinugduman nga sa diin ang kalipay ato kanunay mabatunan gikan sa Ginoo. So ana kita karon sa ikaduhang Domingo sa bulan sa Hulyo mga igsoon. So ang July katapusan sa July mga igsoon wala ni siya ina-assign at asa kita apan makigsabot ra ko ni Sister Eden sa month of July prayer meeting nato or anything sa field ministry nato nga buhaton nato kung dili sa inyong balay mangita na tag video nga mauna atong mabuhat sa katapusan sa month of July. Then sa ato ang matag morning devotion ato na kanunay hinumduman importante kana mo igsoon ato ang evening devotion importante kaayo kun man pagtuon kanunay siyang mga pulong aron masayran nato kun unsa gayud ang Dios sa atong kinabuhi ka importante. So ato na buhaton mga igsoon. Then sa atong prayer meeting sa atong matag panimalay mga igsoon atong kinibuhaton. Dili ko makahukom matag usa kaninyo mga igsoon sa inyong mga gibuhat or sa usahay kita magkita diring dapita. Apan isip alagad sa Ginoo nga gibutangyan imong dapit samtang dunay gininhawa ang alagad sa Ginoo kanunay kamo apil sa mga pag-ampo. Kasadiin sa pagbalik sa atong buhi nga Dios, buhi man kita o patay, diha nato matagamtaman kung kita luwason o dili. Ang atong pagbuhat karon, dili ta mo ingon na atong pagsimba mo nang makaluwas. Dili ta makaingon nga ang atong maayong buhat makaluwas, dili. Ang pagbalik sa Ginoo diha nato mailhan kun luwas ba kita tungod kay gingon yang pulong ang mulahutay maoy maluwas. Process ni mga igsuon. So once nga masabtan nato ang grasya, ang pagkamatalo ug ang pagkapasayloan sa tanan natong kahugawan o kalapasan, siyempre muduol kita sa Ginoo. Magpadayon kita sa pagduol sa Ginoo. Nga dili matarong hangtod sa iyang pagbalik. Igsuon. Nga puno sa pagkabalaan, maningkamot kita nga ang pulong sa Ginoo ma-apply nato sa atong kinabuhi. Sulti ang pulong sa Ginoo aron mailhan nato samot ang Ginoo, mapuno ang atong panudlanan. Kung karon atong panudlanan ana pa, mapuno na siya kanunay sa pag-ila nato sa atong buhi nga Dios. Mo nato paningkamutan. Namabata diha? Pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Manindog ta mga igsoon ato tapuson ato uluhan tulo. Ato awiton ang dungog ang imaya.
magigugmao na mong amahan. Kanunay na mo gidangog diya kanimo o Dios ang among mga kinabuhi. Salamat sa imo ang pagkamaayo nga nakadungog kami sa imong mga pulong. Tugote nga imong mga pulong sa kanunay o Dios mamuhi sulod sa kasing-kasing namo Ginoo. Kasadiin Lord God, kanunay ang among kasing-kasing desire Ginoo sa imong mga pulong aron kami masayod Ginoo sa imong pagkadiyos ug sa imong ila kanamo Ginoo. Thanks for watching. Please like, subscribe, and bell all for more updates.